Ngayon ang unang kandila ng Advent Tree, Candle of Hope. Ako sa imong mga agianan, agaka ko diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw ang akong Diyos nga manunubos, ug nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Sa ingon nini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapapsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapapsanon sa iyang agianan.